igsuon maanindot ang kaminyoon o ang inyong pagpuyo na ang Ginoo. Maanindot nga way samang kaminyoon o ang imong mabanag asawa ikasinabot nimo. Kana bitang maghiusa ang inyong mga plano, magdugtong ang inyong mga pulong, hunahuna ug buhat. Makaingon jud ka, marriage is good. Pero kung ang atong kinabuhing kaminyoon karon napalpak ta sa pagpili ni ana plus wala giuban ang Ginoo, makaingon jud ta nga burag lupig pag naata sa impyerno ni ana. Mao na ang igsuon lauman nato nga ang atong kinabuhing kaminyoon usa gyud na siya kadakong gasa gikan sa Dios, gift from God. Mo nang ang inyong banag asawa di na to nakaaway, kakampi, karamay sa tanang panahon ug oras. Mao nang grabe magud ang daotang espiritu karon nga mohatag og kasakit sa mga minyo. Mo nang kun di ta mag-ampo, matarog ta, madaog ta sa mga pagsulay. Mo nang asawa bana atong ituhop sa atong kasing-kasing ug di ta malimot sa mga panumpa nato atubangan sa Dios ug sa tawo. Sa kalipay ug kasakit mag-inunungay. Dili bitaw anang maita mo unong sa kalipay, pero pag abot sa kasakit kalimtan na yun nato ang tanan, no? Usahay malimot na ta, usahay murag masanapan ang atong hunahuna og pagbati. Ilabi na kung makita taglabaw pa sa atong asawa sa atong bana. Hinumdumi nga kung kamo giusa sa Dios, kamo gayud ang maghiusa hangtod na moatubang ta sa Ginoo. God bless.